ang sagad nga mahitabo basta maghinangat na gani ang bag-ong tuig, sagad sa pamaliton sa mga tao mao ang lingin nga mga prutas og magpalit og mga pagkaon sa masatikoy ug uban pa aron ihanda sa lamisa sa pagsugat sa bagong tuig. Mga lingin nga prutas, mga pilit nga mga pagkaon, mga sweet nga mga pagkaon. Matud pas kadaghanan nga pangpaswerte daw ni ang mag-andam og 13 kalingin nga prutas o mga pilit o tamis nga mga pagkaon. Ang uban magsulob og pulkadats aron matud pa musod gid kuno ang swerte inig sugat sa bag-ong tuig mga kabombo. Maguyog-uyog og alkansiya, magsulob og pulkadats gasolina para musud kuno ang swerte. Kadaghanan naman ni gihimo sa ato mga kaigsonan. Kadaghan naman gibuhat sa ato mga kaigsonan nga mga Pinoy nga mag-andam og 13 ka mga lingin nga mga prutas, mga tamis og pilit nga mga pagkaon, apan pobre man lang gihapon, wala man nadato. Ang nadato mauman ang mga negosyante og prutas og mga namaligya og pilit og tamis nga mga pagkaon. Ayaw mog tuo anang lingin-lingin nga prutas nga pangpaswerte kay dili na tinuod. Kung mutuogan imo ana sama ra nga wala mo mutuo og Ginoo. Unsaon man ang pagsigi ninyong andam og 13 kalingin nga prutas inig sugat sa bag-ong tuig unya mga tapulang gihapon mo, wala mo magkugi sa pagpangita og kwarta, unsa resulta nga pobre lang gihapon mga kabombo. Ayaw isalig inyong kaugmaon anang pag-andam og 13 kalingin-lingin nga prutas. Kaya ang mga negosyante rag prutas naoy mabulahan. Mahal kayo ang mga lingin nga mga prutas karon apan ang mga tao nga bisag nagkalisod hala palit lang gihapon mga kabombo. Unta makat-on mo nga dili na tinuod kanang giingon nga pangpaswerte sa pagsugat sa bag-ong tuig kay kamura giilad ana. Unya na ako'y pangutana, kinsa man di ay ang nagpauso aning mag-andam og mga lingin nga prutas, mga tamis og mga pilit nga mga pagkaon aron kuno swertihon inig sugat sa bag-ong tuig. Wala man ni gitudlo sa Ginoo nga motuo ta aning pangpaswerte sa bag-ong tuig mga kabombo. Kini pong magpabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig saba kayo aron kuno maabog ang mga daotang elemento, aron kuno manglayas ang mga dimalas, maong magpabuto gyud panahon sa bag-ong tuig. Ayaw mog tuo ana kamura gyapon giilad ana mga kabombo. Mura ra mog nagsunog ana og kwarta. Kung mupalit mong pabuto, mura ra mong nagsunog og kwarta. Ang uban nangapungkol tungod anang pabuto. Dili na tinuod nga ang pabuto maoy makapaabog sa mga bad spirit, di na tinuod. Dili na makapaabog sa mga dimalas. Wala na gitudlo sa Ginoo ang mga negosyante ra gyapon og pabuto maoy mabulahan ana mga kabombo. Sa maragod anang maglayat-layat kay inig alas 12 kadlawon inig January 1 aron kuno mo taas unya hangtod karon putot lang gihapon. Ayaw sad mog tuo anang mga palihi bakak na di na tinuod. Tinuhuan kada sa buktot. Bisan pag magpalihi mog trabaho unya tapulan gyapon mo wa gihapoy ayo. Ang uban magpalihi og tagay, mabuntagan og tagay mga kabombo. Sugaton ang bagong tuig nga hubog aron kuno tibok tuig nga hubog mga kabombo.